Mga minor de edad, gibansay-bansay sa natanong pundok nga gun for hire. Usa ka mahuyang o foreigner, gipangdakop, humanasakpan nga naghilawas sulod sa CR. Sakyanan nga gigamit sa pag-ambush, dugay nang namatikdan nga kanunay nagparking at ubangan sa opisina ni Attorney Noel Archival. Mga hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo, ilisan. City Police Director wala matagbaw sa ilahang performance. Taliwa sa nagsaka nga kriminalidad sa Dakbayan. Babae nga nakabangga sa usa ka bugada nga namatay, gipasakaan na og sumbong. Mayo nga pong Subo, Kabisayan ug soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Wala gisalikway sa kapulisan ang posibilidad nga mga sakop sa pulis o military ang mi-ambush ni Atty. Noel Archival o mga kaubanan ni adtong Martes sa hapon. Naglisod karon ang kapulisan sa pag-ila sa gunman kay nagtabon kini dihang gihimo ang ambush ug dili makita ang iyang naong. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pero lahi man siguro. Opisyal na nga gipagawas ang artist sketch sa usa sa mga gituuhang apil sa pundok nga nag-ambush ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ang lalaki mao kadtong gituuhang naniid nila ni Attorney Archival atol sa hearing sa korte sa Dumaguete. Ang paghulagway sa suspect base sa pamahayag sa nag-inusarang survivor nga si Paulo Cortez. Ang suspect gihulagway nga nagpangidaron og 35 anyos, 5'3" ngadto sa 5'4" ang gitas-on, medium ang belt sa lawas, pution, clean cut ang tupi, baga og kilay ug insikon. Way mahimo nga artist sketch sa gunman sanglit sa mahinumduman ni Cortez, nakatap-tap kini, nagkaw ug nagshades atol sa iyang pagpamusil. Gipasalig sa kapulisan nga wa pa nakagawas dinhi sa Subo ang mga sakyanan nga gigamit sa mga suspetsado sa pagpamanhig nila ni Atty. Noel Archival ni adtong miaging Martes, sanglit gimanduan na nila ang mga tigduma sa mga pantalan dinhi sa Subo nga di gyud palabangon ang mga sakyanan nga susama og itsura sa mga sakyanan nga nakuha sa CCTV footage sa munisipyo sa Dalaget. Apan kung ang mga suspetsado ang hisgutan, di pa makasiguro ang mga pulis kung nagpabilin pa ba sila dinhi sa Subo, apan ilang gipasalig nga way puas ang ilang operasyon sa pag-ila ug pagdakop niini. Giingong 80% na sila sa ilang investigasyon ug padayon silang nangitag mga testigo ug ebidensya aron pagtumbo kung kinsa gyud ang mga responsable. Matod sa tigpamaba sa task force nga si Superintendent Renato Malazarte, di nila isalikway ang posibilidad nga sakop sa pulis o militar ang gunman sa krimen tungod sa kamaayo sa pagtira niini. Gani di sila moreklamo kung mudangop ang pamilyang Archival ug laing ahensya sama sa NBI alang sa pagsulbad sa kaso. Parang mabagal siya dahil gusto natin makapag-file ng kaso dun sa talagang responsible for the crime. Hindi yung makapag-file lang tayo, kahit sino yung ma-file natin. So kawawa naman kung they're not really involved. Apan lahi ang barugana ni PRO7 Director Danilo Constantino, kinsa miingon nga di makatarunganon ang mga huhungihong nga mga sakop sa pulis o militar ang gunman sa krimen. Posible. Dili mo na ito kalikayan sa mga kasong gihandulan ni Atty. Archival. Or di sa makaingon nga police or military, basin or ex-police or military or even civilians pagkakaroon ko daghan kay mga civilian nga kamaon na mo gamit og armas. Samtang tungod sa maong panghitabo, aduna nay mga mando si Constantino sa tanan niyang sakop aron mas mapahugtan pa ang seguridad sa rehiyon. Kaya ding gawin ng mga criminal elements yung pag-execute ng crime na very deliberate and walang maiiwan na ebidensya. So very unfair naman yan para sabihin nila na yung makakagawa lang nito ay members ng PNP or AFP.
Andrea Patenya, News 5. Law Office ni Atty. Noel Archival gisirad ana. Ahente sa NBI gihong bibisita sa mga huwatan uban ang asawa sa namatay apan gidinay kini sa National Bureau of Investigation. Chinky Bargio, Sugin Liming. Kada adlaw giingong alas 9 ngadto sa alas 10 sa buntag mangabli ang law firm ni Attorney Noel Archival dinhi sa mezzanine floor sa Doña Luisa Building sa may Daniel Llorente sa Dakbayan sa Sugbo. Apan kaganiha, naabta na lang og alas 12 sa udto ang news team, way niabot nga staff sa maong buhatan. Matod sa gwardya, nga abli sila kagahapon apan wa pasudla ang mga kliyente ni Archival. Tulo tayo sila, upat, anak. Kaya di naman pa sakit sa opisina ang staff. Dire lang sila sa ubot. Dismaya sila, ma'am. Tapos, loya sila. Giingong gibisita sab kagahapon sa hapon ang law firm sa asawa ni Archival, kuyog ang ahente sa NBI, apan gihimakakini sa maong ahensya. Usa ka tenant sa maong building niingon nga nakabantay na sila sa puwa nga pick-up sa milabay pa nga semana nga kanunay nakapark sa maong dapit. Ang numero sa maong sakyanan nga 195 nitakdo sa numero nga nakitaan sa saksi sa krimen. Nay atang-atang diri nay nagposting-posting unya karon magpaabot kung magsiglan taw diri sa attorney naabot na ba siya unya mawagta na yon. Sama sa uban nga nakurat sa hitabo, wa sab magtuo ang gwardya nga si Gonzales sa kalit nga kamatayon ni Archival. So, kita na ko kuman Lunes. Tapos kitagaan ko niya 100. Pa po magdahong last na day itong niya. Jinky Bargio, News 5. Saliwa sa migawas ka mga taho nga pulis ang usa sa mga gunmen sa pagpamanhig ni Atty. Noel Archival, ang spokesperson sa Task Force Archival nagkarayon nga dili pa hingpit ang ilang kasayuran. King Perez, Sugin Limi. Pasensya na, dili ko ka tubag ni mga na... Kini ang tubag sa spokesperson sa Task Force Archival nga si Police Superintendent Renato Malazarte. Human kapila nga gipangutana kung aduna bay sakop sa kapulisan o armadong kusog nga nalambigit sa pagkamatay sa abogado o kaubanan ni ini. Dunay may katap nga taho nga usa ka miawol nga sakop sa SWAT ang usa sa mga gunmen sa maong pagpamanhig. Gipasabot ni Malazarte nga padayon pa ang ilang pakisusi o kasamtangang gilihok sa mga field investigators ang pagsubay sa mga whereabouts sa abogado sa wa pa mahitabo ang insidente. Lakip na niini ang pagsusi sa mga nakuhang ebidensya. Dugang ni Malazarte nga work-related ang kamatayon sa abogado o professional killers ang mipatay niini. Well plan ang so that muna makakuan mi nga they're professional kay di kabalo sila og asa nila tiraha si Atty. Archival. Kalambuan karon alang kanila ang cartographic sketch subay sa paghulagway sa bugtong survivor sa pagpangambush nga si Paulo Cortez kinsa padayon nga gitambalan sa ospital. Wa pa sa mapanglantawi nga makigalayon sila sa National Bureau of Investigation. Sa pagkakaroon wala pa tayo kuan sa NBI but the intelligence community from other city offices like Cebu City, sa EDG, nagkuan na actually, by this afternoon, we'll have a case conference on that. King Perez, News 5. Pabor si Cebu City Mayor Rama nga mudangop og laing ahensya ang pamilya sa gipatay nga abogado o apan kinahanglan nga huwatan una ang resulta sa investigasyon sa kapulisan. Leslie Caminada Vistil, Sugid Limi. Huwatun una ang resulta sa investigasyon sa kapulisan, usa pa kini mudangop sa laing ahensya, kini kon si Mayor Michael Rama ang pasultiun kalabot sa investigasyon sa kamatayon ni Atty. Noel Archival ug kaubanan. Await whatever will be the initial investigation. Before we jump and proceed to, because there's some suggestion whether the NBI should come in. If clear picture can already be presented by bringing in new group. Situation is not ordinary and we should look beyond. But it happened there, it can happen everywhere. Di usab gustong muhatag og assessment si Rama sa iyang obserbasyon sa paagi sa pagpatay kang Archival. Iya na lang paabuton ang desisyon sa pamilya. Adding more elements, we give them the
benefit of the doubt of the handling group. Diba senior, magpa-polis-polis ta. Niya magpa-investigate, maka samot ng grupo Chuluko. Leslie Caminada Vistillo, News 5. Gawas nga aligre nga pagkatao si anhing Attorney Noel Archival gihulagway sab ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga usa kini ka effective mediator. King Perez, Sugin Liming. I never met him before. He came to my office and I was even kidding. I said, "Are you sure you're a lawyer?" Unang nailhan ni Vice Governor Agnes Magpale si anhing Attorney Noel Archival human kini miadto siyang buhatan atol sa kagugot sa pagpadlak sa Governor's Office niadtong January 30, 2013. Matod ni Magpale nga dakong tabang si Archival sa paghusay sa maong suliran. And he did it without offending the other party. Apparently, he knew some people inside. Usual ko ang bitaw niya nga momijate. By 10:30 he said, "Okay, it's done. I served, but I'm very hungry." Sama sa banghigala sa namatay nga abogado, gikasubo ni Magpale ang kamatayo ni Archival nga iyang gihulagway nga katawanan nga abogado. Gimanduan na sab ni Magpale ang kapulisan nga bantayan ang pamilya ni Archival. I asked Colonel Guillamak to provide security to the family. Although the wife said that wala man sila yung mga death threats or anything. My concern, no, for the kids, the youngest is only 3 years old. I hope at the soonest possible time ma-solve ang krimen. King Perez, News 5.